Pagpang-apod-apod sa Voters Information Sheet sa Lapu-Lapu City nakasugat og mga pagduda gikan sa pipila ka mga botante nga gipanghatagan niini. Busa COMELEC mipasabot kung unsa ang VIS o Voters Information Sheet. Siluan Mayrundina sa report. Sukad Abril 8, nakapang-apod-apod na sa Voters Information Sheet ang COMELEC Lapu-Lapu City sa Barangay Calawisan, Punta Inganyo, Mactan, Basak ug sa 11 ka mga island barangay sa Dakbayan. Apan matod ni Attorney Anjanette Lamban, Election Officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga pipila sa ilang nahatagan sa Voters Information Sheet, nagduha-duha pagdawat niini, nunot sa mga gipakatap nga sayop nga kasayuran. Dili na siya para impeachment. Kaya kanang impeachment tuan na siya, naka-launch na sa Senate, so watay labot na ana. Ang ato ng representative nga mga mapili o ang mga senador, mao nay mag-decide ana nga case, so wanay labot. Ang uluhang buhatan sa COMELEC, nag-apod-apod na sa Voters Information Sheet sukad pa ni adtong Abril 2. Apan unsabay sulod sa Voters Information Sheet. Ang Voters Information Sheet usa ka giya sa mga botante sa mga angayang buhaton atol sa piniliay. Napatik dinhi ang pangan sa botante, address, precinct number ug ang voting center. Lakip na ang mga oras sa pagbutar ug kung unsaon pagbutar gamit ang automated counting machine. Ug kay nagsilbi usab kining sample ballot, napatik usab ang mga pangan sa tanang mga local ug national candidates ug may mga pahinumdum usab kung pila ka mga kandidato ang kinahanglang butaran sa matag posisyon. Basta sa usa mo pirma kung unsa nang inyong gidawat, no? So dili mo ingon na dili na para sa passes or ticket ninyo nga moadto mo sa Netherlands, dili. No, kay og moadto mo sa Netherlands tungod ana sa pagpirma ninyo, pirma po kog daghan para pirmi ko magbalik-balik dito sa Netherlands. Dugang ni Attorney Lamban, dili usab tinuod nga may pasukip nga tag 1,500 pesos ang matag Voters Information Sheet nga ipanghatag. Palihog lang dawatan ni siya ubasaha, no? So kay naaman lagi pud mi requirement nga ipa-receive niyo yung pirmahan, then palihog pud og pirma nga nadawat na ninyo. Kaya that is proof of delivery nga nahatag yun sa inyo ang Voters Information Sheets. Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia mipasabot nga gikinahanglang mupirma ang mga botante o ang representante nga mudawat niini aron pagmatuod nga nadawat gayud nila ang Voters Information Sheet. Huwag niyo pong paghinalaan kung bakit kayo pinapipirma sapagkat yung pong kadahilanan sa pagpapapirma ay dahil ebidensya yon na kayo ay tumanggap na ng Voters Information Sheet. Yung aming mga tauhan, meron silang ID. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisda.